na. Hipos na ta. Ako na lagi, yun lagi sige. Okay ron, manghipos. Okay, sabanti ka ron. Gusto na magsabanti ka? Ano ka na si Jo? Gusto ko. Good morning guys. Masaya ko na sa ganito guys. Kuha na ta. Anong naputog para pamahaw sa itong mga estudyante. Gatong sinti. Paho mo kag isda guys. Para baw ni Gian sa eskwelahan. Lumpia. Kanang lechon meat. Ipahan sa itong gata sa itong pan guys. Pasinti kayo murag. Alas 6 ko ano, alas 6:15 na. Kaya nun siya na ito, gatas. Kaya mga pag-iinit guys. Pumamata guys. Pero totoo, mata na siya, mga media siguro. Kaya maligo muna. Maligo muna. Kaya ito sa kuwan, akong alaga. Gatas Beo. Good morning ka, kala ka na kamera oh. Ako na vlogger ron. Kapaos na karon ako na isa una o pag ko kapangimuta. Yung ni kag ni kamera oh. Ikaw na po ron oh. Init. Good morning guys. Ako sinte guys oh. Tapos kag suga para maklaro. Inamsa. Kay ito pa ko'y kuan, nagluto pa kugutan mama. Utan Bisaya. Utan Bisaya kay nasa Cebu, inigadto sa Manila, utan Tagalog. Sarap ng tulog ah. Lamay katulog kay ulan gabi isa. Suking ulan gabi guys. Lamay katulog oy. Sa Joa ni mo saba ko. Siyempre, vlogger good ko. Sayo jud ko magsaba. Ayaw nagpalag diya kay ako nang vlogger ron. Ikaw may civilian na ako may vlogger. Pagalit ko yung muta. Ha? Apil magunang muta god. May ano na yung muta kay kuha na ginansya. Imna na kay ako sang tiwason to akong iluto. Init. Tayhupi kay init naman na. Atong utan guys. Luto na. Okay. Maghipos na ta sa atong kalat. Mahaw na ta guys. Imna na yung Yakult oy. Bago mo ka mo ng Yakult. Ako sa sabaw. Sabaw na pa ng sunod sa sabaw. Sabaw, kauban sa sabaw. Mamahaw, si mama nimbrungan kay nainom mo kuan guys, nagkaon siya pan, busog pa kung siya. Ano na ka mukhaon ma? Nabusog talaga ko siya, nyari sa mukhaon. Insert magatang kuan ko sinero. Sayo mo ikon-ikon kanina god, sayo kay kung deposit. Ni mata ko galas, nakamata ko bago magalas 5, deposit ko pag galas 5. Bintong luto to asin nabangis nga na patatas. Ana ginakabalod kita mong binto. Kaya mga unsa ta? Mga unsa ta ninyo mga people. Mga unta. Unsay lasa? Biglang yapon. Basta pa. Kamusta man ang akong pasyente? Grabing problema sa mga kuan guys, pamilya. Si mananghilin ng pod. Operahonon pod ginapoy problema si jahang kalawasan. Nang pero hinoon guys, di man lagi tatagaag. Was ginuog din nato kaya. Ay palabi ang problema kay na. Bago pa bakang pera ba. Kana po yung problema yun. Kalma lang na mga problema yung gulo kay. Makabuang naman ng binat. Ano tayo problema? Tanan, pero kailangan kontrolon niyo mong kunglingon kay bago pa bakang pera. Grabe na po ng makabuang. Uy!
Guys, di ba tinuod? Pag-comment guys, kung di tinuod makabuang ng problema. May problema, binat. Di man malika dyan nga, di ka mo problema, labi nag na Ako, may labi nga. pamilya. Ayaw pa problema, ayaw pa problema. Kontrol yung problema, bakit? Muhilak daw sa'yo. Oh. Mamayang paagi, mahila ko kay nagkahuman maluwag mga sa ang dughan. Siyempre, problema po kung di man may kagmaayo din, mabinat mo ka. Kanang ahang paghilak, isa nas makagaan sa ahong dughan. Mo na ahang ipaagi sa ahong paghilak. Kanang mga kuwan, hara dyan ang iagi sa ahong paghilak kay nagkahuman maluwag na magahang dughan. Bali maoy ahong paagi nga, makuan ko ba, maging okay. Ihatag na kung tanan mong effort na ako para balik ka malagsik, di ka makuha, stress. Ang problema po kung mga problema ka, relax lang. Kaya problema na naman kuan lang ka ng 50-50 lang ba, di ba guys? Dili yun di full jud na. Tanan kitang tanang tao na magkita yung mga problema. Kinamot ko. Kinumot na ganito. Habang kalang-alang kayo magkuanda, magtsara. Kitang tanang tao na tayo mga problema. Kaya depende na sa atong pagdala, kung saan natin pagdala itong problema. Hinahina lang sa problema. Iba na magagid ka, nga hilak din ko. Kabaw lagi ko, pero kabaw kang bagabay kang opera. Ano na dapat ang tapon na naman mo. Ang yatan na kung tanang bes na ako na matiman kamayo. May nakihilak lang kay nanang. Awal may paano ko nang mahilak yan. O mas maayo na hilak yan, makagawas ang kuwan eh. Pero pagpalabi kay ang di nagtuyo kayo. Ano mga yangyo na ko niyo mo kayo. Kita na po niyo yung mga problema. Mga guys, disod kayo na mabinat murag may naging sa doktor. Relax lang. Sabay lang sa agos ba na panahon. Ang problema, mapokus ang pamilya. Wala man kumukuha na ng mamukoy pa na yung problema ka. Natuloy, imam ng pamilya pero hinahinay ba? Ayaw palabi po. Okay? Yung bakog ikaw mo nga. Sinong Gabriel Luoy, pero ino nakalingkawas na kinahuman nag-opera. Pero Luoy gyapong sitwasyon. Kaya di po dili maoperahan. Sa mananghilin, operahanan. Kana inuong tanan na naman nang salig sa Ginoo. Pero di man gajud malika dyan nga. Makahilak ko. Magtutugang duha, magunahuna, di man jud malika dyan. Pero inagaman na hagilak. Hagang daghan. Maluag naman. Mga ilang hinahinay lang kayo. Masigi ka na po niya mapiktuhan. Hinahinay lang adjust sa pagulingon. Una, nakarecover na yun. Ano ba? Palakasin ng resistensya. Okay. Ay kang edit din ng problema. Kanya itong mga problema, mga kung nagay kayo, nag-iba na mas grabe pa sa itong problema. Nang hinahinay lang tawag. No, na mga problema. I-relax sa problema. Higop nagsabaw para maanod na yung problema. Higop. Sakpa na ginihilak. Wako na siya mahilak. Higop na sabaw. Para maanod. Maghilak gani ko, pasagdi ko kay. Moro man yang paagi nga, maluwag agang bati. Mali mga dyan ang maboost out natin ng ato ang nas mga
Atong mga kagawanan ba? Mapil mo po tagkaguol. Kay nagmaluwa naman. Kasabot mo ba mga sitwasyon? Ako lang yung hangyo ni mo. Hinahinay lang ba? Kay kanay mo, delikado kay mo sabingat. Mabilit kasi bakuna. Baka ano lang. Balik na po ito sa uno. Hindi mo ko mabilit, nalambot mo ganito. Nambukli ka, yung unahuna, stress ka. Makakuan ba yan na? Ang unahuna, di ba guys? Relax lang. Nambukli ka, niya yung unahuna, sige nga, kuan. Hindi na yan. Sakit man. Gusto na yung dalunggan para munihinay ang andal sa mutok manaw. Bis padulong diri pakusog, kaya na yan. Munihinay na. Kisga. Para mo gawas pa ni mong mga sama ng loob. Ay ta. Kanasam ko ng samang loob. Kumangal ka, pero Samang loob? gusto na dyan ka mulubag ang dagaan dandan. Hindi ka lagaan. May sumapa ko ng loob, bahala ka niya. Kung naman ka mulubag ang danggan. Siyempre, pamuhinay mo na ka ng problema ba? Ngayon, adjuston naman na. Ano yung dunggan adjuston? Pumunta na Kuya Kim. Naman gadget tayo nga. Naman gadget tayo nga, di ko makasabot sa ang gibate nga. Mukalitra kong hilak. Makasabot kong ano. Hilakon ka. Kung ganyan ang gingon na sa pagkakaroon, likay-likay, sa akin naman kayo operasyon. Bahala ang tag magligid-ligid pag hilak wa pa ka operahin. Una pa rin kagalingon. 50-50 ba? Ay full kayo. Pasalamat ka ko sa Ginoo kay gitagaan pa ko ni Jag. Ikatulong kinabuhi naman eh. Takakadyo kong pasalamat sa Ginoo. Ikaduha, pasalamat ka ko ni Ate Cheryl. Kay si Jajed, grabe dyan ni Jang pangpursige nga. Dadon na lagi kuno ko, i-admit na, emergency na. Baton ko nung tanan, basta masikaso lang mo kuno ko dito. Kuan, emergency si Jajed. Grabe dyan ni Jang gawa ng salamat ka Ate Cheryl sa imuhang pagpursige. Nga, muadto na may hospital. Kaya si Junjun, nataranta dyan si Junjun at nga tayma nga. Sige kagkuam. Hindi mo katanda. Kuya man tayo. Salamat din ka, Jote. Kaya ikaw dyan number 1 nga. Nataranta sa ang sitwasyon. Labaw pa dyan ni mo ang ate. Nga grabe dyan ni mong gaawa. Kan ba? Seryoso man ka dyan ang vlog ron? Sige, sinta katawa eh. Ha? Sinta katawa so karon seryoso na buta. Siya na ginaong serious na apoy hinanggaw na ba? 50-50 po ba? Di ba guys? 50-50. Hidup na sabaw. Ito na sa hobi. Kita kura ba yun ako hiwa na kaya rin makaon yung tarong. Namay na butang na dito. Karon pa ko nga ang isda dahil pwede butang ang patata. Sabi nang apretada ra o kuan butang Binto ang na patata. guna yung binto. Pati dahil sinabang isda. Nang operas buiter lahi kaysa operas karon. Karon grabing sakit ron. Na-feel dyan na ang sobrang kasakit ron. Lahi yun siguro ay sa liog ba yan na. Ya, ang katuson sa liog din diri sa ubos sa imo yung sulod sa imong tiyan. Hindi ba sobrang sakit sa daghan o sa samad. Wag ito mahimo. Ato lang yung ihangad sa Ginoo tanan kay iya man ta mga hinimo. Diba guys? Hinimo man ta niya.
siya naghimo na to, muna ato pong mga kon sa kinabuhi, siya po yung naghimo ana, natay mga sakit, natay mga problema, yan tanan na. Siya mo driver, sayro rata. Tani be, basta ning grapes be, di makuha niya ni. Aman na may kuan guys, pamahaw. Inom sa vitamin C unyar ni karon. Nyara kong uminom vitamin. Mangot do na ni kay. Nga. Kira. Maglak mo gud kumuka og prutas ug wa pa ko ikaw nagahon. Wa pa isod nga kanin naghangti dyan kay murang magmangasin. Kaya na ba yan? Kaon. Gamay ra ko. Hindi ka. Kaon ba? Hindi ko na. Kaon. Mugos na ko tiyo. Tagsa pa. Ito sa takan ah. Ano pa ni? Makanara ka na magsige kaon? Hindi ka mo kaon? Hindi pwede. Kung siyang makaon, kaon po. Yawa. Mugos man. Buhay man di ay. Timanay mong lawas. Sige kagatiman na, sige katiman na ho. Din ikaw, wa kay atiman si muhang lawas. Ay wa, di man ay. Wala na nag gym kasi muli katiman mantika. Mag-game na ka, okay naman ko. Balik Yeah. na kag-game. Kung kung biyahe, imo na ko pa gymon, yabag. Okay Yan naman ko. Umianag ka ng okay na ka. Pag balik na kag biyahe, bayad pa kog gym. Kanang gym na ra na diha. Hindi na mawala. Siyempre, timanungan pa ka. Hindi pa pwede makasara sa mga unsa-unsa diha. Nyar ka mag-gym ug makarasa na kanako. Namali ko ng parsan, ikaw na niya ng parsan. Ay karasa na mga bagay-bagay ako mayarsa ha. Samot ka bugat. Hudta na. Ko be. Hudta. Ko be. Hudta. Di lagi, mugos tab ko. Mamalit tab ko nyot daw na kay mamalit tab ko. Kana kay dako kay nagtabang nimo. Ana? Taon. Ano po dari? Man ako. Oh man good. Nikaw na mugod ko. Wa ko kita. Ay tayo babo. Dali ba? Hani bunong mugos man kana sa ba? Ngano ko pagkanon na wam ko iinom ng antibiotic. Pasang duha din na tiwas og kaon. Ah, di natika niya pakanon. Majunon ka, di ko manambok. Majunon, di ko manambok ka. Nasugod na ba ko panambok. Ang problema na dyan pagkakansayang suoton. Niya na ba ang doktor na panambok yun. Panambok yun. Patambok yun. Hindi ko na sobrang katambok. Ang tambok yun baka na bang magat-gat na ng mga lihog. Jollibee. Ang tambok ko sa ilang tawag na Jollibee. Kaon yun. Nakadawang Ay, lubot. patambok yun. Kaya ron makita ni doktor sa vlog. Ay, akong pasyente na nambok na. Siya tawag ni Dr. Enrique. Doktor sa Karkar, karang kabuutan. Ito, Thank you Lord, busog na po ng baktin. Ari na rin mga ng vitamins. Apro ko. Baktin man daw ko kay pinakaon pero di man baktin kay bata pa man ang baktin. Anayin. Anayin, busog na po ang anayin. Masa na ana dyan. Kung sa buhol pa ana dyan. Siyempre nanay naman. Siyempre ka ng baktin kay bataningan pa man na. Baktin. Ano tiningan, murag baktin din ba? Pinatuwaan ra. Pag-inom na po vitamins. Ikaw. Vitamins. Idudong. Yelo. Ito ng yelo. Ang vitamins ni Junjun Ligian guys. Tinsi. Potency.
Pang kuha ni guys, pang iwas lang sa Vitamin mga C. vitamin C lang ba? Ako na. Manghipos na ta. Ako na lagi lagi sige. Okay ron, manghipos. Okay, sabanti ka ron. Gusto na magsabanti ka? Ano ka na si Jo? Gusto po ko. Kasabanti ka ron. Normal. Ari, Pero man ang manghipos. ay lagi sige ko na doon dali. Isang diyang buhaton. Ya, pag an aura o pag gani ka mukuan, salang na ka diya. Manghipos ka ini ka 1 year. May 1 year. Nabuwang ka? Grabe na mo tayo. Inon tinubong grabe ha boy. Sakit naman ang salita. Nabuong ko na. Grabe na po nang 1 year pa sa magliklihat. Simple ra ka, Juni. Di man ni maka... Ay lagi ba? Maut. Paglingkod. Ay nako. Kasaban dyan kas viewers. Sabon sa viewers. Ikaw mo kasaban. Narabat tuningan nga. Paliklihat ka po na si Jajun ginagmay. Dahil hindi ko na mapaliklihat kasaban ka. Sabon. Kung kasaba niya kasabi ba? Kasi yung pasyokan ako. Yatiman ngayon ba? Palihokon pa. Ay nako. Huwag kang ganyan ha. Binigay ko na yung lahat para hindi siya mahirapan. Kasabay rin na siya guys. Kaya di ko na siya palihok kung bisang maghipos ng plato. Gayong. Ay. Kaya kang ulo na. Hindi. Gaya gini ayo. Ini pagkuhan lang. Ito ko na may buhatan. Magsigira kag lingkod. Mulingkod ako. Magaling sige lingkod. Ay nako. Lingkod ya. Ay pagbarok sa kaya mo magkaon. Barok ra. Hindi ba nang gayag ulo po ni bata ah? Kasaban dyan kas viewers do. Narabat tuningan nga. Okay naman na si Jajun. Okay. Mamulihok, maghipos-hipos, Okay, ginagmay nagipuro basta. dili pwede. Basta di lang daw mag-arasag bughat. Ay, basta di lang daw mag-arasag bughat. Para na ako, di palagi pwede. Siyempre ako yung masunod, ako may nadiri. Ako masunod. Di mong nung trapuhan. Ang taga, barang sa isang lingko na kayo, kamusta mo? Ay, pinagsupak na gugod. Kaya ako yung nakahibaw sa mga pangyayari. Kasaban dyan ka. Kasaban, Kasabiran ni sila, kasabiran ni guys. kabalo ka. Kasabiran na guys, kaya di ko niya palihukon. Kabalo ka, ano mo nangin mo rin kaligtasan. Gaan raman ang maghipos, Di magtrapo lagi lang nisa. pwede. Kunyarag mga 1 month o 2 months. Kapit mo mo 1 month, mo 1 month kung ko karong libin. Yan, 1 month na. Kapit na. Tawag ko na diya. Wala pa man diya eh. Gawin ako kag buno na. Tapos kag buno. Ikaw mag-greg, bunog-bunog, yung nanaka nga, palihukon ko ginagmay, di ko ni mo palihukon. Kasi gay, bunog-bunog, ikaw. Unyara lihok ka ng ginagko, ayaw ko ng ginagmay. Gusto mo ginagmay, gusto mo ginagko ang gusto. Sige, gusto mong ginagka, muli ko bul, magdaro ko dito. Nabugto ay makajuta ang tatay dito, ay na, wala nagtrabaho, kaya wala mga laki, ako magtrabaho dito. Ayaw lagi tangtanga ba kay mabasa pa na yung buhok. Ay, yung buhok, yung sinina. Hindi ay nakatunan, sakit na gang kay bugat at tuwalya. Sulay na, sulay eh.